20 ra ni. 20 na ma'am. Tag 20 ra kilo. Sayote dari sa Cerebulyo dito ni. Lataban ma'am. Gana eh. Injo ra ni tinanom? Ma'am? Injo tinanom? Kaya kung customer ha, hindi na kailangan eh. Wala ka, grabe. Kare ra ah. Ano rin mo? 56 po. 56? Oh, pag 100 na na. 100, balik 100 pesos laman. Nakuhan mo sa lisa gapon ma'am. Amo arajit pong baryo. Na amo wa jud ani sa Wa mo uwa na? Wa in town. Injohan ning buwak pod. Ma'am. Mahal po siguro yung buwak. 20 ra ng pat ma'am. Matanda ko, maminan ako buwak. Yeah. Alam mo yan, si Dani Mamalit og sayote kay ag 100 kapag-uod naman kasi ng sulanan. Oh, kasi di mo tingog, no? Oo, mauna dyan Bakit sa imong vlog? eh. Oo, mauna dyan eh. Di na dyan yung outro. Kapag-uod na dyan dag sayote. Mo said. Ako pa siguro ano siguro ngumpra. Ani ma'am. Kati dadra ng taon nagsaka gatos. Uy, grabe daghan. Daghan oy. Kape na ni ma'am ha. Ah, salamat sa pagkabin. Umili po kong buwak, ari. Yan, sundot mo. Parang lagi na niya, bahalas mo sa likod sabak. Mom, going forward. Chagra. Pareha naman eh. Isa-isa ra. Move. Awa-awa. Bit-bit pa sige dyan. Ato na tas kwanta. Gubak na kaya ito na taritong muna. Hindi lagi masakay. Kailangan na. Lami yan sin eh. Yana, anjo ko ni dyan. Ano? Sobrang na. Lami matundaghan kayo tapad-tapad. Lami tanawon. Tere, dagan-dagan na tayo. Yung fans tayo. Te. Ha? Yung mga fans. Mga fans ni Rosalie. Cute ka, Adja ba yung mga bata. Take a picture first. Ate, an kuya, take a picture. Ano mong cellphone, be? Dali lang. Ate, ka na. Sanap. Ah, okay. Apil mo ko no, te. Ayan, alaman. Nga naun. Ligsan to, dali. Sige. 1, 2, 3. Kabi ka to isa. Kay isa ko no. Habiri. Oh, wait. That's on. 1, 2, 3. Isa na video mo na ini. 1, 2, 3. Isa ka nag-atubag na haba ni. Dara. Ali, 1, 2, 3. Dara. Salamat po. Ay, mga bata. Guys, dara guys, gamang napalit na to sa hagna nga sa yote oh. Kabit-bit na bahilin pa na asad pa family house at pa laman ninoy ilaro sa liba. Kay 100 na kantidad 100 grabe dito gana oh. Tanan atos. Arang hamisa pagda dito sa mga eskwelahan, madula man na imo nga subak-sabakak sa dinos. Take me back to California. I wanna go back to 2018. I wanna go back to when I was happy. So take me back to California, please. Take me back. Good morning mga kagahi, kamusta mo diha? Nagluto ko karon og sayote katong napalit bitaw na dito sa Sirabulyones. Kagulan ra nagsardinas. Yeah, mao ra ni atong gisubak. Kay mao man ni lamion, ani ba? Lamian man ko basta tanon na. Ruglan na ano ni nga ni, murag rugluod, pero mautan na kanang masagol-sagol na bitaw. Sila ton guys, busy ra dari og madagdagan.
kay taong dia ang gilapuan ganina. Ato ani si Jang apanitan kay ato ra ning sausaw sa suka nga naipanako. Take me back to California. I wanna go back to 2018. I wanna go back to when I was happy. So Kanto sa Miss Vice ang amiga guys kay na ako sa seedlings Vice akong tagaan. Naginita ka adto panahon. Guys, tanaw guys ang mga garden dari guys sa among ang sitio. Ang dagan ng kubas, ako basa. Nabuang naman siguro ko kamatis. Lami tanaw kay naman koy magkuan na ni guys kana na itawag na mag-check up ba. Tanaw og na bay mga garden. Tapay palidja to ang nagikumpitay. Di ba? Palit ang takog pitsay, arang lami as pitsay nimo. Ay daghan na pa din nagikumpitay. Hoy jud nga oy. Arang lami aim. Ato, ubos na ni Dota. Grabe gimo sibutas naninda pag sibutas. Wa pa na pukuan kay evaluation to sa semana. Awa pa na yung mag-harvest. Oh, daghang gyud ni saad, wala ko anak. Aing na kung mamaligja ka. Arlami dagko Ang tanaw ta dito ubos. Nato, naka dito. Naras ima guys ang classmate The greatest kalabaw. Kabaw man ang angga sa una. Kabaw to di ay kay kugihan. Kugihan na ni mo imoy. Nainita pa oy. Isa jura masiko kay muli mo. Na ato mo puti. Halawa na no imo. Di, wala ni, nanag ko lang pa di si Jack. Diyan mabuhi panaim lagi transfer. Lisod pag di. Hala ato daghan na im. Wala imo sakto ra na pilar bugang duha ra gud ta kapuno. To ang mga basura ka na sako. Basura ra day na mga munit ra pugurog basura. Huy ang daghan na murag mapalabian na dyan nagtanom na imo gadyo kong sugog patanom daghan ka adyo palabi huy. Ha? Adyo palabi pilar bang duha ra tapos kabuok. Grabe. Sa mga Daghan usilopin. na, oh. Asa to Itanam lang man dyan na harong hapon no aron di madaog. Ayaw mo sa tubig. Ay mo unja og mana. Unja kung hapon, pahiyaw mo sa kay madyo mo balik man sa kuan. Balik sa kagwapa. Mm. Hala, da pila ni day. Adyo na uy. Sabadi ha. Ay, di na nakatanim na ko. Mamali ka na. Amo na katongin ko hani maning budlisan nga isda maning budlisan. Hili ko hani bay budlisan. Uy, taong budlisan di ay. Kani yung mga basura. Mga basura man ang gipanguan. Kana na yung mga dahon-dahon. Sabutan nagjuta si babaw. May mga pailam. Wala man ang uhot, mga buhi kinuha. Makamalata ran pud kaduga dyan. Busi bubog tubig. Ana ikag ko si mong kuan mo. Ay, ara jang lami. Imo po ni giabunuhan, mga itlog-itlog ra. Mga basura lagi na. Ay, mga itlog oh. Mga bagaw-bagaw. Basurag ilam, dagi ibabaw ra juta. Kana Tagaan ko ni pinadari kay sinyalan ko ning ijahang sili kay sa ragud pug kabuok. gamay ra man igsud. Hurot na pag imong sili kay imo na pag ipang. Yun nakatanim ako sa ubos. Si ara ka. Lami ra ba ni ikuan? Siya. Sa mga sinabaw ba? Diya ka ng mga hinuguan. Gana. Hala, mapuning bitbitan Kaya wala ko lingaw dito magmahapon, maglaayag ang kinabuhi. Ganaan, tukos garden guys. Ano, tapos ito ang daghan, oh. Oh, itanim rasako. Awa, nay, kamatis daghan. See that? Oh, tapos yung mga palitan na kumbitay. Diri padagan di kay kamatis na daghan. See, ang daghan na kamatis to isa kahinog, oh. Dito ilabay sa init na simento ko. Init na simento. Grabe sa kamahal sa palitunan karon murag halos kitang tanan makahanaw na laman jud ang mag-garden na laman tanan sa atong backyard. Day, grabing mahala ka adjog mga utanon sa merkado. Mao na ni isahin nga mag-garden na ta. Day ang una nang sidlingan ning abot, aw liso pa man di pa man ni sidling. Aho pa ni sidlingan. Kangkong ni si Jang nga katubit ang di mo katay. Aho ra mang i-update pohon og manubo na nino kay nagsunod man jud mo sa ang vlog atong mga solid followers makita ra ning jupuhon. Naa naman koy sili, taong, palidja. Ug ganahan mo tangkong nga di bitaw magkatay-katay aw kani ka suggest ninyo. I-update ra mo na hada ni pohon ha.